Straight to the point. Na atong balik-balikan mahigala ning State of the Nation Address ni PBBM. Ang unang punto pa lang mga higala, sa ako nang giingon kining kang Romualdez. Iya yung gibutyag mga kahigalaan kay aron nga mao magipaabot sa mga tao sabyod. So ining puntuha, masabot na to daghay na makpak. Pero kadtong mga congressmen uban nga namakpak mura kalanganin to sa pagkapakpak tong uban. Ang akong paminaw ato, be, ikaw Kes, ang paminaw. O ikaw Indemares, paminaw nimo may pakpak ato sa registro. Si Congresswoman Jerby Loistro. Nga bilib na ba to siya ni Speaker Romualdez nga ingon siya nga kaya may umuulan at bumabaha ang mga biyaya dahil kay Speaker. Yan ang unsa naman nilon, kani asa unya lang totoo dong. Ato sa unahang balikan sa Marcos dong be. Balikan sa itong speech si Marcos gamay ha. Unya ang tubag po ni Romualdez mga higala ron taon. Sige ko no. Asa man itong iyang speech sa dong names. Kani. Bebe. Ano? Ilantad ang katiwalian na nadiskubre namin sa mga flood control project. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. Namakpak mga congressmen. Pangutana, tinuod gato ilang pakpak at tinuod ditong kinasing-kasing pakpak nga kay gukod na si speaker or lahi itong pagkapakpaka, lahi itong mura lang itong atik-atik lang ito kay. Managingong skanta pero atik ra. Kaya tanawa sa Luistro. Tanawa ko sa Luistro, paminawon tago sa Luistro. Believe man kayo sa speaker. Asa mo itong kang Luistro dong names. Be, kana. Karon panahon na ito i-play to balik. Kani. Kana. Dahil ni speaker. Speak up. Balik dong. Kaya may akap. Rewind dong. Sugod yun eh. Sige, kana. Bumabaha at bumabagyo ko no ang biyaya naman to. Sige, go ahead na lang. Go ahead. Sige, kana. AX. Dahil ni speaker. Kaya may akap. Dahil ni speaker. Kaya may tupad. Dahil ni speaker. Kaya may mga barangay road. Dahil ni speaker. Kaya may patubig. Dahil ni speaker. At kaya may groundbreaking ngayon. Dahil ni speaker. Kaya may AX. Dahil ni speaker. Okay, pusa dong. Kaya may akap. Napagila ang version ani dong names nga katubang usap pa gyud nga ingon sa nga bumabaha ang mga biyaya dahil kay speaker. Ato lang ni agi katawa mahigala niya unsao man ni ron. Tinud-on gi kaning remulya or dili mo ni dakong pangutana, or paukya bra tong BBA mga higala tong iyang istorya kunuhay. Paukya bra to para pag ulo-ulo sa mga tao, hain naman kay suktan na siya mga higala sa iyang usa ka tuig na nga miingon sag mahiya naman kayo. Unsa man to? Iya lang tong paukyab or tinuod to. Kay kung tinuod to mga higala, dili lang si Speaker Romualdez ang gikuyawan ani hasta ni mga congressmen. Kuyawan po ni apel. Kana kung di lang na drama ha. Ingon si Marcos, masakit man sa akin pero hindi ako pangulo ng aking pamilya. Correct man na. Ang giuna ang country gyud. Pangulo ako ng Pilipinas as kang ngilngiga. Anindot nga pagkatagik. Muna si Romualdez, mitubag pod sa iyang statement, may butyag sad nga nasakitan ko no siya ni ini.
Asa man to dong, nato yung statement ni Romaldes, atong natagag pagtagad ha. Kanang statement ni Romaldes. Mo ni sa katong bumabaha pabagyo no. Sige karon taon lang ha. Kana dong, kompleto na to dong name. Sige. Sa dili pa adto, ay sa dili pa ana, balikan ta lang na unya ato sa kwantong kanang kang Romaldes nga statement no. Matod pa ni Romaldes, basahon nako ning statement may gala. Igo-igo gyud na human ang zona, wa pa gani mahuman ang zona ni PBBM kagahapon ni Damaris, nya kahatag ng statement dayon. Nanadayoy statement no kay 1 hour pagud to iyang zona, 1 hour and 26 minutes. So while the zona was still delivered mahigala, sige pang ga-deliver mahigala si PBBM, naka-issue nag-statement si Romaldes. Ug mao ni ang statement atong basahon sa ha. Matod pa dinhi. Kani. Masakit man ito sa aming pamilya. Iginagalang ko ang naging pahayag ng Pangulo. Hindi ako kailanman humihingi ng pabor o espesyal na pagtrato. Sang-ayon ako na gawin natin ang tama. Sakit ko no siyang pamilya pero iya ko nung gitahod ang gibutyag sa presidente. Wa gyud ko no siya mangayo og pabor o espesyal nga pagtrato og uyon siya nga himuon ang sakto. Hunya ingon sa ang tama ay ang sumusunod sa proseso. Due process niya. Ang tama ay ang sumusunod sa proseso at hayaan ang ebidensya ang magsalita. Nanindigan akong wala akong ginawang anumang labag sa batas at handa akong patunayan ito. Mo nang gibutyag mahigalang Speaker Romaldes sa iyaning statement kagahapon agig tubag sa suna ni PBBM. Pero daan pa na siyang issue statement atong balikan unya mga kaigalaan katong iyang statement niya kung inyo gyud kong tuyuan dili po ko gustong og magkinaunsa man galing di ko po pwede nga mag-inusara ra ani. Manay giingon sa istorya mga higalas kanto nga damay-damay na lang, damay-damay na yan. Doon naman yun mga higalay mga nakabenepisyoan Taod-taod doon yung speaker si Romaldes. Muna ingon sa dili po pwede mag-inusara ako. So, kining pagsulting BBM, daghay na kuyawan, dili lang sa Romaldes. Kay daghan mga gaway ni Romaldes. Kinilanda ang si Luistro mahigala og kana ko dili na drama pag-deliver kagahapon sa speech ni Presidente BBM unya gi pangtiksan to mga congressman nga kalma lang mo diha kay atik ra ni. Medyo okay ra. Pero og mingon nga tinuod yun ang ilang speaker tinuod yun niya nakabenepisyo ra man ni mga congressman. Kay kinila sa Luistro daan. Asa man to? Sige, balik tong. Mga bumabaha ko ng biyaya, Asa man to, be? Kani. Muna na siya katong naikwan. Kumplito na Sige, dong, balik play dong. Speaker of the people, the best Speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas sa palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez! Pause. Murag utog kuan ang iyang pagkakon, Ayun tilaok murag iskoy. Pinaka-the best nga speaker sa kasaysayan sa Pilipinas. Speaker Martin Romualdez murag mo kuan ang iyang tilaok kay Maris. Ya karon og tinud-og pa sa kaso kay ang mga ebidensya mo tumbok niya mga higala nakadako ang problema ani. Mo nang issue statement sa Romaldes nga masakit sa aking pamilya. Pero kuan yun, Ngiga mo ra maglupig man mga higala si Idol Mikey ani og mo-host na mga higala og kuan mga event. Hasta si Idol Boyke. Kanang pag-host nimo sa IPI Idol Boyke murag lupig pa ning Luistro. Kanawa, pag-introduce pala niya Martin Romualdez ka, pergikan ko sa kuan yun. Dili gikan sa diaphragm, so inana, mag-introduce kay nana ikaw congressman, mag-introduce ka ana sa imong speaker medyo
dako-dako gyud kag na kuan ani. Ya karon kay pambisigahan naman patong-patong naman kaso sa man aron. Laliman ka og ni the best speaker mga higala sa Romualdez. Unsa man nga pagka-best? Ha? Nga mismo yang gigagaw, dili naman makatake niya. Di na makatake kay ang mga tao nagtan-aw naman yun. Sharo naman sad. Bisag dili makaabot ni BBM. Kay ang corruption mahigala ining flood control projects all the way to the doorsteps of Malacanang. Ibutang ta lang, luwason ni BBM yang kaugalingon, iyay tagak sa Romualdez. Nga miingon na ba ito sa Romualdez po niya, inyo kong itagak, di po kumustog ako na usa. Mangdagit sa kong dagha. Kanawa ko no, ibalik dong. Kanawa, pagka-introduce, gilingigaw best speaker ko no. Kasi ibalik ko no dong names ba, gamay lang. Ha? Speaker of the people, the best speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas sa palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez! Kaya may akap dahil ni Speaker. Kaya may tupad dahil ni Speaker. Padayon na sana, be? Speaker Martin Romualdez. Sige, sige. Palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez! Sa panahon ni President Bongbong Marcos, sa panahon ni Speaker Martin Romualdez, correct me if I'm wrong, bumaha at bumagyo ng biyaya dito sa ikalawang distrito ng ating lalawigan. Kaya may AX dahil ni Speaker. Kaya may akap dahil ni Speaker. Kaya may tupad dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker. Pause. Tingiga, Nyaan sa pampaminaw to Marcos, be. Ang sa speech kagapon dong. Ang sunag hapon, sa giingon dong. Okay, play ko na, kana. Sige. Okay, audio. Kaakibat ng mga naisampang mga kaso tiniyak ng inyong pamahalaan. Dili, kato, rewind lang gamay dong. Lahat ng kailangan gawin Rewind lang, kato lang kuan dong. upang matuntun ang punot dulo. Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, Okay na. mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. Ang pangutana ron, ni-appeal ba kag pakpak sa Luistro? Nga ang iyang gi-describe nga the best speaker, the best speaker kuno mahigala sa Pilipinas. Mao si Speaker Martin Romualdez. Nga karon kay patong-patong mang kasong ipasaka. Kuyaw ni kung unsa man ni drama ra ni, atik ra ni, pabagsak ang rating ni BBM kung dili niya ni itagak si Speaker Romualdez. Pero kung iya yung tinulong pagtagak ni, di po na ba ito palkansi si Speaker Romualdez? Kaya niingon na ba ito, may kaladaan na ba ito niingon sa yung speech nga, o magkinonsa, di lagi ko magkinonsara. Gahapon wa dito mahigala si Speaker Romualdez motambong sa suna. Tingali doon na nakahunghong anita niya day Maris. Ay nagtambong ka mo ikaw may maigo. Kay og lahi man gud og didto si Romualdez, nya tirahan siya medyo lahi. Mao na nga wa na lang gyud siya mo tambong muragi naagi siguro po'y kortesiya gamay ba nga Mr. Speaker, mo ikaw ba? Nag-practice na ba sa BBM o rehearsal o niya, pag-practice rehearsal, siyempre, ma-appeal ba ito? Kaya practice man mahigala, 2 hours ko niyang rehearsal. Before ani pag-deliver na yung rehearsal, so na ito nagkasulti na ang script na ba yun? Ikaw may maig. Wala na lang siya matambong. Parang Gloria sa una. Panahon ni Pinoy, suna ni Pinoy, di ko tambong si Gloria. Nga naman, si Gloria mahigala, kanunay mang maigo ni Pinoy. Laliman ka sa tanang suna ni Pinoy, tanan suna ni Pinoy, kabantay mo, si Gloria gi kanunay niyang balikan.
lahi tos Pinoy pero tandog mga kagilaan kay murag wa dito ka move on sad mahigalang Gloria. So nahunang Gloria makapagal Arroyo di lang kita ni kay Lisulman. Ni kanyo. Prior to the SONA nagpractice sa BBM. So sa to pa doon na nay nakahibaw unsay iyang i-deliver nga speech. So doon na nay kasulti daan dito gihunghungan to daan dito nga Martin kini ni ang ilag tambong kay kini ikaw may maigo. Pwede nang giingnan siya pero pwede pog iyang gi-anticipate. Mingan sa Inday Maris murag ako magimaigo ani kay interview na ko sa Castro na doon ako ni earth shaking nga buhian. Hunahon na siguro ng BBM murag ani Martin murag ako naman gyud hindi lang ko tambo. Pero kumusta man iyang asawa? Limang kaning Martin si Martin congressman, speaker pa gyud. Nya wa naman sa speaker pero congressman siya pabilin. Iyang asawa congresswoman man sad. Ang iyang anak congressman sad. So tulo sila kabuok nga naa diha sa House of Representatives. Inana kangilngig ang atong House of Representatives. Wa nagilaing tao mahigala nga mahimong congressman. Sa ilang balay tulos lang congressman. So kung wa mo tambong si Martin gahapon, ang pangutana iyang asawa si Yeda. Si Yeda tambong ba? Ang ilang anak nga congressman po ni tambong ba? Mo ni dakong pangutana. Ha? Nyam issue sa mag-statement ba kagilan? So kining pag-issue statement ni BBM kung paukyab lang ni aron lang mahigala pag ulog-ulog sa mga tao, medyo okay ra to sa speaker. Kay inyon man na to ay nagkabalaka kay paukyab ra ni. Kay kung dili ni paukyab, itagak niya mahigala si Speaker Romualdez kuyaw. Kay daan na ba to ningon Speaker Romualdez nga di ko mag-inusara, mangdagi ko glain. Nahuna may galag, maimpirno gani ko, pangguyuron ta sad mo. Ato rin kong balikan to yung speech mga kagilan, balikan to yung speech dong, Romualdez. Kato primero sa yung speech sa una. Kani. Sige. Magandang araw sa inyong lahat. For a long time, I chose to remain silent. I did so out of respect for the legal process. I did so because I did not want to add more noise to an already divisive issue. I did so because I believed that if I cooperated fully, submitted myself to the proper authorities, and answered every question asked of me, the truth would eventually speak for itself. But there comes a point when silence is no longer prudence. Okay po, My silence pause. So matod pa niya sa gisulti nga, sa taas nga panahon, nagpabilin gyud ko nagpakahilom. Nagpakahilom ko, pero doon ay punto na karon nga, kinahanglan ako mutingo. Libot pasabot niya, in English man niya pagkasulti mga kagilaan. Pero ito Bisayon, mo gito unod niya, sa dugang higayon, nagpabilin kong nagpakahilom. Gipasagdan ako ang proseso, para di na ako makadugang pa sa grabing saba-saba ron. Pero niabot ang punto na nga mutingog na gyud ko. Sama yang gisumpay, sige sumpay dong. Okay, proceed dong names. is false, twisted, and unfair. So let me be clear. I will not keep quiet anymore. I will face this head on, and I will speak with facts because the truth deserves to be heard. Okay, pause. So, nakadeside na ko sa, di na ko sa magpakahilom. Sa ato pagkakas Romualdez din yung palkansi. Kung imo ning mahilang tirahan, mabawas ko ni. Sa pagkakaroon, dili na ko, decide ako, dili na ko mo, I will not be quiet anymore. Matod pa niya, dili na ko magpakahilom. Sulti na ko na siya. Okay, itong padayon dong names. Today, I'm taking this opportunity to speak directly to the Filipino people. From the start of this controversy, I have been cooperative. I personally appeared before the proper authorities. I voluntarily submitted my affidavit to the ICI. I provided the information and documents asked of me. I did not hide. I did not run. I did not evade scrutiny. I faced it head on within the proper channel because I know there is no evidence that proves I committed plunder, conspiracy to commit plunder, or any similar offense that the Ombudsman may be contemplating against me. And because I have nothing to hide, I am today authorizing the immediate public release of the affidavit I submitted, together with all supporting information
so that the Filipino people can judge for themselves who has been transparent and who is simply being politically targeted. Now let us address the most absurd accusation of all, that I am supposedly the mastermind of this corruption scheme. How can I be the mastermind? I was the former Speaker of the House of Representatives, but the House of Representatives is only one part of the branch of government, Okay, the pause. legislature. Gipasanginlan ko sa siya mastermind. Usa man niya pagka-mastermind, nga siya may speaker sa House of Representatives, usa na ka-branch lang sa gobyerno. Mo niyang statement ha? Ako lang gibalikan mahigala murag mangamong gani si Romualdez sunahuna niya. Ay igi ko yung kilabti ha kay maamong gimong tanan. Nato padayon na kasamang names. The national budget is not conceived, executed, implemented, bidded out, supervised, and completed by one congressman or even by Congress alone, and certainly not by the Speaker of the House. I want to make this simple and clear. The national budget does not depend on just one person. The budget does not begin in the House. It begins in the executive. The agencies and departments prepare their proposals. Okay, pause. So ining puntuha, iyan na nang lay down ang foundation ha. Iyan ang lay down ang predicate. Ngayon siya nga kini ba yang budget wa ba gini magsugod yo sa House? Ha? Na ang power of the purse na sa House pero yung giklaro mahigala kini na bang budget wa na magsugod sa amo. Wa ni magsugod og usa ka congressman, wa ni magsugod sa usab sa Congress lang. Gikan na ba ni sa executive? Kasi pasabot na executive, wa niya nganli. Pero yung kagikan na ba sa executive, ang head sa executive si BBM. So tubag-tubag na ni Ron, og moingon mahigala ikaw, kay si BBM gahapon, wa man po niya mahigala, igibuljak yun. Og ngaan mahigala, malapit na ang patong-patong na kaso, batok sa kwan, kini niyang former speaker. Oh. Pag yun former speaker, o dili ka kay meticulous mahigala, labi pag nagduka-duka ka sa iyang suda. Di ka kay baw, kinsa may pasakag kaso ang former speaker, kinsa man ang former speaker, matagba pa kaguna-huna. Gawas kung abti kay ka, niya nangapi ka panalitan, pag suna niya nangapi ka. Pero nagduka-duka ka sa suna, wa ka kay baw, kay uman nganli, mingo man nga, former speaker. O may kag former speaker, kinsa man. May automatic na. Daghan man mga speaker nga former speaker sa Alvarez na mga former speakers man to. Pero nasa igibot pasabot, wa niya nganli. Nya mo na kini Romualdez mo sa epong statement isa wa man na magsugod ang budget diri sa di na pwede nga pasangin lang ng usa ka congressman o ang Congress. Wa ba na magsugod sa Congress, dito na magsugod sa executive. Wa po nganli, pero kisa may pasabot sa executive si BBM. Mahilig niya sila o kanamang mga, kuan ba? Ha? Kananaang mahilig niya sa may galag kinini ang story bitaw nga pareha sa Cebu de Liños mamurag siloy-siloy ba? Ato lang agi katawa-katawa mga sukitig paminaw ha. Bingon niya ang former speaker, inana no? Wa po ganli. Pero Romualdez po sa iyang gisulti nagsugod na sa executive, wa po ganli. Straight to the point. Atong balikan mahigala ni atong dugang hisgutanan Robotaga mahigala. Atong balikan makigalaan kini ang Romualdez. Wa patahan na pata sa sugod-sugod sa suna. Di lang ta mo laktaw-laktaw sa dito unya, taon na lang. Unahon ta sa ni Megalang pinaka-sugod sa iyang suna na nga iya dayon mahigalang gibutyag nga kining corruption makigalaan. Unya si Martin Romualdez mga higala no nga iyang igagaw malapit na kuno ang patong-patong na kaso. Na kining patong-patong na kaso og dili ni tinud-o ni Marcos nga naa na iyan ang gisulti mahigala sa zona, manukot ang mga tao ani. Basig maabtan ni sunod zona niya wa gi mapasakang kasong Romualdez. Suktan gyud siya ani. Nan kung naay ipasakang kasong Romualdez tan-awon pud og hugot ba ang pagpasaka?
Di ba ni komedya-komedya lang, kunuhay mahigala, atik-atik lang, drama-drama lang. Ha? Nan kung tinuod ning kasuha, daghay makuyawan ani. Kini mga congressmen, maapil ni kakuyawan. Kay daghan man ni mga higalag, mga na bulahan si Romualdez niya. Katulad na sa Istro, mabitayin sa bumabaha ang mga biyaya dahil kay speaking. So sao man ni ron? Manid akong pangutana mga higala. Iyahay nigluwas kaugalingon ron. Kay si Romualdez, daan na ba ni? Ako gibalikan ang speech ni Romualdez ha. Ingon na ba siya may higala nga di na ako mapakahilom sugod ron. Og matod pa Romualdez, kini mahilig niya sa mga blind item. O sa sidiin pa ni kanabang giingon day nga siloy-siloy ba? Siloy dili, siloy lagi kay sa Inquirer katuman tong Kabaw. Og ari ka manghigala sa The Freeman katong the ear. Og kana na ang kwan kapabat patira-tirahan lang ka ba nga dili ko hay kanganlan. Ingnon lang kiba nga ang wa ra ba ni magsugod diri sa Congress ha? Nagsugod na ba ni sa executive? Inana ba? Pero wala nga nga nagsugod na ba ni mo PBM? Walang yun nga ha? Parihara po na mahigalag. Gahapon si Marcos, wa gid po niya i-buljak yun. Nga malapit na ang patong-patong na kaso laban sa former speaker. Anak lang. Wa gid tiwasa ni Maris mga laban sa former speaker Martin Romualdez. So medyo blind item lang gamay ba? Pero si Martin po atong ibalikan niyang speech mahigalab. Mitubag sad, wala ba na magsugod sa amo, tawag ba na sa executive? Sa ato tiwason dong, paminaw dong. Pwede ba ito matiwas paminaw dong? The executive consolidates them into the National Expenditure Program. And that program is then submitted to Congress. From there, the House deliberates, but the House is not one person. And it is certainly not the Speaker alone. It is a collegial body made up of hundreds of members, multiple committees, vice chairs, and institutional processes. In fact, there are around 85 committees, each with its own jurisdiction, leadership, and members. Okay, pause. No speaker. Pause. So ingon siya, kanala bang budget, wala ba magsugod sa Congress ha? Gikan na sa executive. Gikonsolidate na sa presidente, gikan sa nagkadaiya mga department heads, o niya gikonsolidate sa presidente. Gipasa sa Congress, pero dili ba kay akuraan na sa Congress? Daghan na ba yung mga congressmen, daghan po ng komitiba. Hundred of members ko ng Congress. Kato mga congressmen gahapon nangatawa anang ko ano to, papapakpak lang to pero burag gilok sa ilang sampot ato. Kaniha kung kini tinuod ning sulting Marcos nga ipagukod yun si Martin pinagi mahigalang buying Rimulya, medyo kuyaw-kuyaw daghay maamong. Pero kung maingon nga drama ran luwas lang tanan. O maluwas silang tanan, madaot ang rating ni Marcos. Labi na karon nga nakasulti na siya sa suna. Na atong tiwason pag paminaw ni iyang pamahayag ha. Gibalikan ta lang ni pag-emphasize mahigala nga si Romualdez, dili ni mo basta-basta lang nga siya lang mag-inusara, ingon siya iamong tamong tanan. Una mahigala iniyang speech, ingon siya, wa ba ni magsugod na mo? Gikan na ba ni sa executive? So nagsugod ni nga to Marcos. Nya gipasa namo sa Congress, daghan ra ba mi? Di ba kay ako ray congressman, di lang usa ka congressman, daghan may mga congressmen. Ato tiwason dong names, gi-proceed names. Can personally control every committee, much less direct the actions of other branches or government agencies. And in the Appropriations Committee itself, there are already more than 100 members, with many vice chairs, and Representative Toby Tiangco, who has been very vocal and upfront on this issue over the past months, was himself a vice chair of the Appropriations Committee in the previous Congress. So I have to ask, if there were real concerns about irregularities in the budget process, why were these not formally raised during the deliberations, or even during the plenary? The budget deliberation does not stop in the House. The Senate also conducts its own deliberations. Okay, pause. Reviews. So kana iyang gikon ha nga appears to be Tiangco, ikaw vice chairman na ba ka? Ngano man gi-question pa naman sa deliberation, sa committee level, sa plenary. Unya, yang among daghan yang among. Kay mingon sa daghan ra bay mga congressmen. Sugod na sa executive, daghan may dalang congressmen. Unya human namo gipasa po ni sa Senate.
O tinuod ni Romualdez may daghay maamong ani. Okay, padayon dong names. its own version and plays its own role in shaping the final budget, and it is not a bystander. It is an active constitutional participant in this process. After that, the House and the Senate reconcile their versions in the bicameral conference committee. Only then is the final bill transmitted to the President for approval or veto. So let us be honest about what becomes law. The national budget is not the act of one person or one chamber. It is a product of a constitutional chain involving the executive, the House, and the Senate. Okay, pause. This is something Pause. Yung sa atong klarohan, let's be clear ani. Atong klarohon na gini. Nga kinira bang maong budget or ba ni kay usa ka tawo? Di ni usa ka chamber lang. Gikan ni sa executive, niabot ni sa Congress, sa lower house, unya gipasa ni sa Senate. Niagi pa ni bicameral committee gipirmahan sa presidente. Let us be honest, ingon siya. So ato tiwason dong, sige dong, padayon dong. I want the public to understand. The budget process is collective, multi-layered, and shared. Accountability must apply to everyone involved, not selectively assigned after the fact. Okay, And pause. certainly not So, di lang ni kay nga kinalan ang accountability i-apply ni sa everyone involved. Sa tanan nga naalambigit. Di lang kay katurang kuan ha, selective ninyong pag-apply. Sa tanan nga nalambigit, matud pang Romualdez. Okay, proceedong. when it becomes politically useful. If corruption were to occur in a magnitude made known to us over the past months, then it's clear that the real corruption does not happen at the level of the general legislative approval alone. It happens at the level of execution of the General Appropriations Act. It happens when projects are implemented. It happens where projects are actually implemented, where procurement is undertaken, Okay, pause. where monetary So kung dunay corruption, wa ni mahitabo lang sa Congress. It happened during the execution. Kisa may execute ang president. Tanaw na ko iduot yun si Martin, may kila sukol yun sa presidente. Ayaw ko among dire. Ato tiwason dong, sige dong. disbursements are actually made. And it happens when substandard projects are passed off as legitimate or when ghost projects are made to appear real. That is why command responsibility is far more logically relevant in the executive branch, where there does not certify whether the work done was substandard ghost and zero substandard flood control projects. Zero. And that is verifiable. To prove this point, I'm authorizing my staff to share and release to the public the list of all the projects in my district that the authorities may deem attributable to me. Let the public scrutinize and verify for themselves. As I already mentioned, corruption of this scale is not a one-man operation. It requires two things: budget decisions and implementation on the ground. With respect to how the budget was deliberated in Congress, let me say this categorically. I was not a part of the BICAM and the small committee budget deliberations. Yes, I was updated on the general outcomes of the deliberations, but I had no visibility with regard to the specific details of the discussions, including particular amendments or insertions approved during these closed-door deliberations. Records would show that I did not participate in those meetings, and I was not privy to what exactly transpired during the deliberations. However, two people were instrumental in making those budget decisions: Chis Escudero and Zaldico. And once the budget becomes law, the work of implementing flood control projects, or any project for that matter, is solely within the purview of the executive, including the DPWH, certainly not by legislators. Mentions cheese, oh. I understand the anger of the public. The Filipino people have every right to be angry because stolen public funds are taxes derived from hard-earned money. I'm not asking the public to look away. I'm asking everyone to look where the evidence points, not where it is politically convenient or politically motivated. So I ask the Ombudsman and the public these questions. Who has been named in sworn testimonies and affidavits? Whose name actually appeared in credible accounts made under oath? If there are sworn accounts pointing to other personalities across the chain, whether in budget deliberations or in implementation, then those leads must be pursued with the same seriousness and the same urgency. Accountability cannot be selective.
For months, I chose silence because I believe in our legal system and in the rule of law. Okay, gamay lang But ha. my silence Sige, kiniha, yan ang gisay-say tanan nga medyo daghan ang involved ani. Iya pang gimension may Chis Escudero og si Saldico. Daghang giamong ani tanawa og tinuon gyud sa Romaldis Mahigala daghan damay-damay na ni. Amo na mga congressmen karon medyo apil na kuyawan ining kalakiha. Straight to the point. Ay ta dispensa Mahigala murag unstable kani atong internet dire eh. No, so ato laning taga pagtagad ba kayo ning kamot lang kita. Ang atong signal medyo magpaong-paong pero sige lang ha. Ning kamot nang gapunta diri ganina ang atong YouTube channel na putol pero karon nabalik na mga sukintig pamilya. Okay, ato nga balikan sa kadali sa Romaldis ha kay kini Romaldis Mahigala. Iya gyud gibutya ba kay galan medyo iyang gisulti na niya kaniadto gibalikan na nato nga dili pwede nga siya rasad. So kining pag-ingon ni BBM kagahapon nga patong-patong nga kaso gihanda na sa ombudsman laban kay Romaldis daghay na kuyawan ini. Mismo mga congressmen na kuyawan nasa mga senador ani mga higalang involved. Kana kung tinudon ha dili ni siya atikra mga higala ni BBM. Ating padayon ang speech ni Romaldis. Sige kunodong. Okay. is now being exploited with politically engineered and fabricated narratives. What's even more disturbing, and this is something that cannot be ignored, is that there are emerging indications that certain sectors are attempting to weaponize individuals, including Zaldico, to construct a narrative that serves their own interests. So when the legal processes is being used against me as a political demolition job, then I will have no choice but to defend myself. And I will defend myself fully. I will not allow myself to be turned into the scapegoat so that others who are actually accountable can walk away clean. If this is a political play to push me out and close the story, tarnishing my name and my reputation, then I'm telling everyone now, I will not go quietly and I will not go alone. I will not be... Pause. So ako yung klaro ha nga kung inyo ko inanion yun, dili ko mo hilom o dili ko nga mag-inusara ra. Ala, sige. Wa na magkasinabot ni Mahigala mga kwan, ha? Gakaguliyang na mo diha, may research sa ninyo, ha? Dili na ko magpakahilom o dili ko mag-inusara. Matod pang Romaldis. Okay, proceedong. the fall guy for other people's corruption. I have been in public life long enough. I have seen enough. I have heard enough. I know many things about this current administration and past administrations as well. And I say this carefully. If this matter is to be handled as a legal issue, then let it be handled legally, soberly, and according to evidence. But if certain people insist on waging this in the court of public opinion, then I will have no choice but to defend myself publicly as well. To the Ombudsman, I say this with full respect. If your office truly believes in justice, then follow the sworn statements, follow the records, and follow the evidence all the way. Do not stop where it is politically convenient. Do not settle for the easiest headline. Do not confuse public pressure with prosecutorial duty. What I ask of the office of the Ombudsman is simple. Follow the rule of law and due process. This is a serious matter, and it should be handled with seriousness, not with haste, theatrics, or shortcuts. I'm ready and willing to respond to every allegation in the proper forum, through the proper pleadings, motions, and submissions that the law allows. And to those who think they can throw me under the bus to save themselves, this is what I have to say to you. I am ready to defend my name. My silence should not be mistaken for weakness, ignorance, or fear. I know enough to defend myself, and if I am forced to do so in public, I will. Maraming salamat po. Okay, mo ning gisulting Romaldis. Daghan tong nahibaw-an aning administrasyon matud pa niya. Dili ko magpakahilom o dili po ko mag-inusara raan eh. So iyan ang gibangilan dan daghan kong nahibaw-an aning administrasyon ha. So kini mga higala ang gisulting BBM kagahapon drama ra ka to. Nga indot pagkasulti niya nga hindi ako pangulo sa aming pamilya kundi ako ay pangulo ng Pilipinas. Serious kayo ba? O tinuod to mga higala at least kapunto siya. O tinuod to.
Kaya ang mga tao nangita bagay sa may mastermind. Si Romaldes po sa iyang bahin, ingon si Romaldes nga, di na bagay kay ako rin mastermind, gikan naman sa executive. So iyahay na nagtuntod sila ron, mahilig og mga blind items. Kay gahapon, wa man gyud mahiga lagi, busdak ko na nga ni Romaldes. Iyon sa patong-patong na kaso laban sa former speaker. Pero kabaw ng tanan nga, former speaker, si Romaldes na. Pero, og pagpaminaw ni mo sa suna gahapon, niya human labi pagkatugon kang naminaw. Para siya na blind item. Pero kabaw ang tanan nga, former speaker, patong-patong na kaso, laban kay former speaker, wa gid bundak angan. Mura nagiingon kasamang Roel Kirante nga, doon ako'y kaila nga taxi driver ba nga, labihan jud ka, maayo mo discarded chicks. Pero wa gyud ngan le. Lahi man gyud ganlan gyud mo kay pusdak man gyud. Ha? Pusdak man gyud. Pero og imo na yung isa mga taxi driver, murag di ka kakuan ba? May naay technician nga may mo diskarte na. Daghan man technician kay, ha? Di may bawaan ko kinsa technician na, ha? Dili ba kay pusdak ba? So ang gihimo ni BBM kag hapon di gyud niya pusdak gyud. Napabilin niya pon gamay nga medyo blind item gamay. Og dili ka abtek maminaw. Although kay bawo naman tong tanan pero sa ko nagiingon og pagpaminaw mo suna mura kay nagduka. Dili kay kakabantay, ha? Nga mautos Romaldes may but pasabot. Ha? Pero Romaldes sa kibaw Romaldes kasi agi pasabot no issue sa statement na. Pero pag-issue statement ni Romaldes ka tumilabay nga pag-issue ng statement, wa man po siya mo ngaan yung Marcos. Ingam sa nga, wala na magsugod ang budget na mo, dito na nagsugod sa executive. Ah? Wapo niya, may galaboy, buljak po niya, gikan na ba na ni Marcos? Sa dunay problema aning corruption, wala ni magproblema sa Congress. Wala man ni magsugod dito ni sa implementation. Ah? Isa may mo implement na na. Ang mo implement ng Office of the President, may mo implement. Pinaagi sa iyang department head like DPWH. So iyang ipasa nga to. Daghay maamong ining kalakiharon. So kining pamahayag ni BBM gahapon. Og tinud-on gyud niya mga higala daghay na kuyawan ani. Ha, daghay na kuyawan kay kini Speaker Romaldes daghan mga congressman ini nga iya mga kaalyado. Mabita to si Luistro. The best speaker. So pila may nadawat kang Luistro gikan Romaldes. Ayaw kung inangin adto lang gitong kanang mag-MC ka. Ambot si Idol Boy kay maka-confirm baka ni sa Idol Mikey na. Og labi pag dako-dakog talent fee imo yung ipagawasan ng tingog nimo ana. Kini kang Luistro nga pag introduce sa Speaker Romaldes, murag yung tilaok mo lang yung manghigalag ni gawas. Asa ba ka? Pa-MC-hon ka karon niya labi pag wa ka hibayri sa mong talent fee. Hinahina na kang sulti na, may ka nga tong Speaker of the House, hinera pagka-introduce. Pero ka na yung burak yun, birit-birit kong tingog. The best speaker na. Napila may nadawat ang Luistro ato. Tawa na ko dong, balik-balik kayo itong Luistro dong, katong bumabaha ang mga biyaya, biha pagka-introduce eh. Ya Speaker Romaldes po ngisi-ngisi sa mga higala murag yog. Ya karon patong-patong man nga kaya ta paminawan sa Luistro, ha? Congresswoman Luistro. Kanay na sige. The people, the best speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas sa palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez! Correct ka dyan. Sa panahon ni President Bongbong Marcos, sa panahon ni Speaker Martin Romualdez, correct me if I'm wrong, bumaha at bumagyo ng biyaya dito sa ikalawang distrito ng ating lalawigan. Kaya may AX dahil ni Speaker. Kaya may akap dahil ni Speaker. Kaya may tupad dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker.
Okay, so isa pa Aska ngilngiga. May gani ka na may na kongresuman sa Jirbelo Istro kay wa pa ni makongresuman. Delikado ni mo ni kompetensya ninyo Idol Boyki sa mga hosting. Maayo mo dag hosting oy, ha? Pagpaila mahigalang speaker Romaldes basta ngilngiga. Murag mo gawas ang ubol-ubol gud ni. So daghay maamong ini, daghay kuyawan ani. Kung tinuod ning gisulting BBM. Kana dili drama ha. Pero kadtong kagahapon og deliver na speech ana sakitan ko na Romaldes unya human nagtiksa na sa duha nga ay balaka kay pero atik ra. Way problema pero kung gitinuod ni, ang mga congressmen apil kuyaw-kuyawan ani. Ha? Muna nga kung gitinuod ni mismo si Chis Escudero sa Joel Villanueva na dili pa nas laluwas. Basumangin to ba papakpak to kagahapon may gila borotog pakpak bitaw inday Maris. Pakpak na lipay na. O sa kanta pa pero di ay nasakit. Usa na kanta ha. Ha? Di ta uyab walay ikaw og ako. Pakpak lang to gagahapon mahigala kunuhay pakpak na. Pero kuyaw tong pakpak siya apil sila ani, ha? Ay kining flood control mga higala nga anomaly di man ni mga kaigalaan nga kuan. Di man ni mo ningon Romaldes di man wa man na mahitabo nga usara ko ana. Usara ka congressman. Di man na mahitabo nga usara. Di pa na mahitabo nga usa ka chambera. Ha? Didto na magsugod sa executive agoy gipasang BBM. Padung ni nga mag-unay mga higala ning kalakiha ko maohon. Na kita paabot-abot lang taan unya og karon na bang Miyerkules maghiring na pagbalik ganahan pa ba ka sa Luistro ani ron nga mo direct examination aning kalakiha sa impeachment trial. At least na klaro din hiba nga yapil ang speaker kay lisod magug kayo mahigala ang gigukod Sara Duterte. Unsa man tong kasong Sara intelligence confidential funds? Sige, imbestigahan na Sara. Bisig na way problema pero kining flood control nga pinakadakong anomalya sa kasaysayan sa Pilipinas, di pwedeng kalimtan lang ni. Straight to the point. Labi na mahigala karon gisungog biginis panahon. Kay ngano? Tanaw, unsa mataron July, August, magsugod ng bear months. Di pa mahuman ang impeachment trial, sige nang bear months. Unya kung bear months magsigil bag-uwan-uwan, di magsige pagbaha. Giagi lang na to kataw-katawa pero pasabot nga medyo dili sa kampante ani kay ngano kuan man kini ni ang mubabaha mahinumdom magita may flood control scandal. Straight to the point. So pagkakaroon kini si Chis Escudero o kini si Joel Villanueva maghuna-huna kini sila Inday Maris maghinunghungay na sa ayay ang igagaw gani ni BBM iya mang itagak. Kita ani ba sige igor tang gamiton ani sa impeachment human sa impeachment itagak putang buying aning kalakihan. Kay karon mahigala gamhanan kayo ro mga panahon na si Ombudsman Boying Remulla. Kay siya ra may magbuot-buot na kanus amo hinog ug muhilaw ang kaso. Unsaon na to pagkahibaw mahigalan tinuod ni Marcos panid-an na to. Gikan kagahapon nagsuna siya. Panid-an na to pila ka mga adlaw ug mapasaka ba gyud ang kaso batok ni Romaldes. Mapasaka ba yung kaso? Kay dugay man kayo na pasaka. 1 year na mga higala niya pag-ingon mahiya naman kayo. Tua pas-pas kapag ka priso si Jinggoy, priso si Bong Revilla, priso si Marcolita, mga higala. Kato mga kontrapolitika man to, bika ni. Pagkita ani ko no. Ug once mapasaka sa ombudsman ni, kaingon ta nga murag tinuod siguro. Pero tanawon po nato mahigala basig igor po ma-dismiss gitinuod kuno hay kutob na po diha sa kwan. Unya dito gibutangan mahigala paragraph dito nga dunay buslot.
Ato susihon sa giunsa paghimo nila ni Buying Rimulya ning ilang kaso.